Ikaw ha, bubutin kayo ka. Asa man ang kwarta, asa man ang motor. Kumusta naman kahato si Anthony? Nakonsensya ra ba ko sa akong gistorya gahapon? Nood ra ba gito yung giingon nga bahalag saging basta labing. Bunga ra man gutos ako ang kalagot gahapon. Bagulanon ko. Kay napildi ang GSW. Pero malipayon ko. Kay nakadaog akong pusta nga kwarta sa Lakers. Mo gina akong ginaingon ba? Nga dili sa tanang panahon mo die hard ta. Kailangan ta mo balimbing in terms sa kwarta. Unya, ang babae nagsumok-sumok sa akong kinabuhi. Ning layas na. Nagtuo siguro siya kung napildi ko. Pero ning pusta da ikaw nga sekreto sa Lakers. Unya nga motor. Akong gitabunan dito. 30 niyang ilara. So karon, bawion ako. Kaya ato mga niagi nga game, pildi ko. Ang nagsudaan na lang kog bulad tapos saging. Karon, akong bawion. Magbusog ko, magmang inasal ko dito. Kalago. Anong balik manimbayan na? Yati. Love? Ano ko na yung bayhana, kasamok-samok. Love? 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 Wala may tao diri base na sa pikas. Love? Love si imong kunot. Love? Naunsa naman ka, love? Wala man. Okay ra? Love, sorry na, love. Kanang bunga ramang gutos kong kalagot gahapon. Hala, naunsa yung misinilab kalaguan na gudani. Wala namang taong kailis-ilis. Uy, kuno halag agit ita na magmayon imong liog. Uy, hala, naunsa nimong naong love. Kanang atong trapuhan din. Daghan naman kayo ning hugaw, love. Uy, kanang pagtagad bitaw si mong lawas, love. Uy, mura naman taong kang takuling, love. Go. Inom mo itong marag takuling. Love, ay nag-uulam. Nibalik na bitaw ko. Kabalo man ko nga nag-uul ka nga nibiya ko. Love, wala mong ko nag-uol nga ni Biya ka. Nalipay gali ko. Buang siguro ni Tawhana. Buang matagay ka. Balik na ko. Daysa ba? Wala bitaw ko nag-uol nga ni Biya ka nga kung nag-ulan ba gatong GSW nga napilde. Kaya nakapusta ba dito atong motor kang kwarta. Nay, wala na na oy. Ang importante ang karon. Pag ilis na kay mag-Jollibee ta, manuroy ta. Manuroy ta? Ay na sige ulingo di halab, ilisan ti ka. Pangitaan ti kanindot nga sinina, pagwapuhan ti ka. Tanawa ra. Nakasibjug ko sa gasto ani ba? Kari na isuot na ba? Kuhanin mo ka lulog, hugawan na lab. Uy, kanay mo sinina, hukasan na. Magwapo na ko anong sinaalab. Gwapo na gud ka. Ay, mag-Jollibee gud taron lab. Jollibee ta lab. Nabusog taron. Busog na ron lab. Gwapo na ba? Gwapo na? Wow, gapuha gud nimo lab. Tara na lab. Ay, unya na sa lab kay kasi aron ko malibang sa kulabaw. Lata lang ko dito lab. Sige lab. Narang cellphone sa amaw ay. Tanawon ta ni Messenger ani bi. Pre, congrats daw gimong Lakers? Golden State ba ni siya? Apa jud? Pre, dayon imo to sabot nga magparty, daog man imong Lakers nga gibustahan. Na, murag di na ni maayo ba? Padyo sa. Pre, dayon tag swimming, daog man imong Lakers. Lakers di ay ha? Karon ka. Antinay, Uy, lab. ka sa Lakers ha? Sa Lakers wala man. Tanawa ko ni mga message diri oh. Wala man ko na pusa sa Lakers Golden State man ko. Unsay wala mamutmut pa jud ka. Asa naman tong kwarta nga gipusta? Asa ang motor? Wala man ko nagapusta ka ng pildi man ko. Unsay wala? Pildi Wala man di ko. ay ha? Ikaw ha, bubutin kayo ka. Asa man ang kwarta, asa man ang motor. Ang karta na rin ako. Ang motor na rin dito akong gitabunan.